Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Nang duldor, di ayan, nang duldor. Duldor. Ay! Duldor, ha? Kita to! Duldor! Kita Duldor, wa! di ay ko, ha? Sige! Binap! Okay, Sa nang patiguang manggayit! Binap! Okay, Sige! Sumayi! Sige! Suwayi sumbak sila na doon ba? Kay balik to kas ko patiglaw ka na ko doon. Sorry, Kapito. Katilaw ni ko sa una, no? Sa kusog si mong kumo, Sorry. Sana! Abaw, mamawag tayo ng dampay ka. Kung wapaon ra ka mo dawat anang USB. Sa USB, ha? Nandulor? Unsa? Nakiskot og USB ng dulor. Unsa kang USB, ha? Si Daddy Picto, nagiskot po og USB. Ang USB ang gisigutan ni Daddy o ang USB ang gisulti ganyan ng dulor. Usara? Kinahanglan nga ako'y makabawi sa USB. Sa USB, Dad? Importante kayo ang USB, Clintoy. Usa maka-importante na Picto? Ha? Usa? Nagbalik na Picto sa amo. Ako sa pagtanon kung unsang USB ang iyang gusto mawion. Ang USB ka nga naa ni ng dulo? May pasabuti na Picto? Si Aida ba ya? Barag wagi may mutang ay. Mubarog, bolingkod asad. Nya, paso-paso. Mura magkantag, itong kanta nga. Ang tingi ko lang, bisag bako. Maning kamot, mubarog, mutindog, aron mo labyog. Ay, sa bandog tuluhaw yan. Ay, ako siya paridaan. Di ako magpailang nga. Ako siyang kitanaw. Nagbantay ko si Maliwag. Ay, sakto. Tawagan ako si Rinaldo. Aron, ma-update ako siya sa kahimta ni Aida. Madolor? Ma? Ayos, Mama. Nasud sila la Dolor Macarmila. Ma? Ma? Happy gyud ko makakita kong Mama Carmila. Bahalag lain siya tinagdan ako. Lab gap japon ti kayo akong inahan. Salamat sa imong pagtawag aron sa pag-update, Ricarding. Sir Aldo, kung saan ka balik na rin, sir? Nga naman? Kailangan ko invitation good? Mao ba, Ricarding? Wala, sir. Malangin yung takot, sir, ba nga ma-attend ko? Importante man good, sir. Itawagan ko hindi bambina good. Papilong ko niya Miss G of Oslo. Yung kailangan ko ma-appeal, sir, kay bawala ka, mabila kong passion. Okay, Ricarding. Ay, salamat kay Sir Ronaldo, ha? Pila ka man kaadlaw nga mawa. Ay, di ko mawa, sir. Ay, balik naman ko. Mga 3 to 5 days na kalis, sir. Oh, dugay-dugay man lagi. Uslo bro man ka mo? Ay, kwan, sir. Ay, kanamang kung si Inday Bambina, sir, after sa contest ba, mang-invite pang siya, sir, nga, mga ligo mi sa Tumalog Falls. Nya, ato mi silang bay, sa ibabaw, nga, sa ibabaw mga bahin, sir, ba, sa Oslo. Nya, mauwa mo ko masulti ni Sir Aldo, Naunsa ka man isulti na, ayaw ka uwaw, Ricarding. Ay, kwan, sir, mangitamig kiki dito, sir, Ha? Unsay kiki? Ikaw, sir, bahala ka, sir. Mapangkot mong ginig. Kwan sa tubuan na si Kwan, hindi Bambina, Kuya Bindo, ha? Ay! Mga album? Oh, ma.
Katong ako mga album ba? Hain mo dito ni mo nabutang. Nahipos pa to ni mo, ma? May pangitaon lang ko mga pictures. Ay, ambot pa, oy. Nikalit raman og sangtop sa akong nauna ang mga pictures na mo kaniadto sa akong beshi. Nga si Aida. Ambit to madulor, pi. Uy, wa naman ng imong mga album, Carmela. Unsa ma? Naapil man tugtog kasunog o dihang nasunog ang katunga sa atong bahay. Unsa? Uy, nanawag magbalik si Ricarding. Hello? Ay, sorry Sir Ronaldo ha. Nakalimot yung usulti rin mo. Nga, kung sir ba, iniganhin mo dire, pagdaan lang po ng mga grocery, sir. Ay, gamay lang nabiling lutuonon dire, good sir. Nya, nangita og mga veggies si Aida kay vegetarian man diri siya eh. Di kayo makaro karne. Wala nga slim kayo siya. Okay, Ricarding. Salamat sa pagpaibaw. Kanusa gani ka mo adto kuslop? Next day na, sir. Ay, Sir Ronaldo. Kuan ba, if you don't mind ba, dali siya kog mga hilo og dagom. Unsa? Kay? Kay manahin mo dito gaon si Kuan sir, Inay Bambina, sir. Sa ilaha ba? Ay, pastilan gini mo Ricarding. Hasta hilo og dagom. Ako pag yung imong papaliton. Ay, sorry, sir, ha? Usaon nung good, sir, di mo ko magagawas diri kung waka. Kay wamay mo taking care ni Aida. Please naman good mo, sir. Please lang, sir, papalihog lang, sir, ha? Yun nun na, nung mga bayot, sir, wala ibuhaton. Ang magpanayog, ang papagitag mga lakoy. Kani maon na. Mo ni ang uban na mga gamit nga. Akong nasalbar dihang nasunogan ta. Uy, nakoy gusto makita nga pictures, madulor. Na si Aida. Abi ni mo, ma? Si Aida ba ang among bridge sa ama ni Agapito? Bridge. Kanang maoy mag-set up aron magkauyab ang mga linalang. Sabay na lang, maoy. Ay, may tagmakit-an to na ako. Hala! Di ara! Ay! Oh, thank you, Lord! Thank you! Gagakos manggod na ni mong picture, Carmela. Ma, ni sa likod ining picture ang contact number ni Aida. Ingon man ang iyang address. Ako siyang pagitaon, ma. Kay pangutan-un ako siya kung naipaw ba siya. Kung hain nagkaroon ang amahan ni Agapito. Bye, Madulor! Mabalik lang niya ko din, ma. Bye-bye, Mama Carmela! Wa naman siya makabati ni mo, Agapito. Asam tos Mama Carmela, ladulor nga. Nagdali man to. Hindi siya matug din eh. Dili, nabaw naman kasi mang inahan nga kung niya sa dinhe. Barabarag hulmigas nga perming magdali. Asa man dito siya magkatulganan, lala? O siyang mga amiga man ko na. Agapito, hayag-hayag ng imong kaugmaon. Nga no man, lala? Kadtong gipangita nga picture sa imong inahan. Picture kadto sa iyang bisi. Makitaan eh, lala? Oh, tuan na niya iyang gida. Og tuwa sa likod sa picture ang contact number siyang bisi. Ingon man ang address ini. Nga no nakasulti makaan, lala? Nga hayag na ang akong kaugmaon. Tungod kay gusto siyang makikita sa iyang bisi nga si Aida. Kaya ko nagpangutanon kung nasayod ba kinihain ang imong amahan. Ha? Mao ba, lala, dulor? Maogyod. Basig maunan ni ang tubag sa akong mga pag-ampo ni Senyor Santo Niño Agapito. Wish granted na ni. Sinulog! Isakit ang kusog! Pesenyor! Pesenyor! Kang Agapito kinay! Pesenyor! Senyor! Ay, salamat. Tinayo ka, Sir Ronaldo.
Bularga ka na, Ricarding? Yes, sir. Kaya niya naman ka. Nanakong request ni mo, sir. Nakadakang hilo og dagon. Na ang tanan mo ang gitugon. Hasta ang mga groceries. Ay, thank you, guys, sir. So, ato na ko, sir, ha? Ay, tayo pa di ay. Pwede, sir, ang hilo og dagon. Daoy, dili naman makontak ang number ni Aida. Saan man ninako nga magkita ming duha? Gusto. Atuon ako siya sila. Nakatultul ko ining iyang address. Kinahanglan nga magkita ming duha ni Aida. Basi na dayong nasayod siya kunain na si Rinaldo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!